Hello everyone, welcome niining ato ang Lu Amor vlog. Actually bag ulang kini nga na-create gayod. Na-inspire ako sa akong usa ka higala nga adunay ko galingon yang vlog. Tingali nakaila kamo ni Pretty Vlog, si Evelyn Paler Gumahad. So thank you kaayo Lin sa imong you inspire me actually nga mag-vlog usab. Tingali pug katungod ba ni anang giingon nato nga lockdown fatigue nga murag as a senior citizen maboard man gyud kita kun anaa lang ta sa balay. So one time nakahuna-huna ako while watching niya nga nag-vlog, akong na huna-huna pud nga why not mag-vlog sad ko no kung unsay atong mahimo aron lang makashare usab kita o makahatag og encouragement sa uban nga mga katawhan. Labi na ni anang niadtong ubang mga katawhan nga ana ra gid sa balay ang mga senior citizen no. So alang kaninyo kini nga vlog atong hisgot-hisgutan how to survive ni ini nga panahona ni ini nga pandemic, sharing sa mga panghuna-una nga ato usab nga makabot through experience kay ubay-ubay na pud kitag na experience ni ini nga kinabuhi no labi na sa usa ka senior citizen and PWD. So welcome kamo nga tanan, itugot nga inyo kung i-follow. I hope maka-gain ako og daghang mga followers no dinhi ning atong vlog aron usab makalingawan ninyo sa pag bisita-bisita. So tingali ang akong una karon nga i-share kaninyo kana bitang giingon nga the choices that we make, ang kinabuhi mga kaigsuonan pili ra gyud na no. If you choose to be happy, then happy gyud kita. But if we choose to be miserable, so natural, miserable po ang atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi, sayo sa buntag pa lang, doon na nakitay, muagi na kita ni anang choices, no? Pagpili palang daan, kung gusto batang mo padayon sa atong pagkinabuhi or dili, that is a choice. So, anini anang sa kabuntagon early in the morning sa pagmata pa lang nato naa gyud nato kanang pagpili, kanang sa pagmata na magpili kita kung maligo o dili, magampo o dili, mukaon o dili, magilis o dili. So those are choices nga kinahanglan nga atong luwatan gayud kung unsay atong i-decide ni ana. So ang kinabuhi ingon ana usab, we choose to be happy, to be sad, miserable, naaragina nato ang tanan, matter of attitude lang kana. Sama kanako nga usa ka PWD sa aduna na ako'y pamuot no, akong gipili nga happy gyud ko kay kung akong pilion nga mahimo kong miserable, well ang kinabuhi dili ginako ma-appreciate. So aron ma-appreciate nako ang kinabuhi, I choose to be happy. Og ako gyud kana nga gi-maintain kana nga I choose to be happy. Dili man po dinoon nato maingon nga happy gyud gusto nang higayon. Adunay mga panahon nga mubati pagkuglain no kay syempre emotion kita nga tawo naman tayo lain tag emotion, lain tag feelings. Apan ako yung pilion nga magbaton ako ni anang kalipay no, mo kanay akong gipili, the choices that I made. Nakaagi usab ako ni anang magpili ako og kurso kung malipay ba ako ni ana or dili. Apan lain ang
gihatag sa kahitasan kanako. So sa dihang gihatag niya nga mahimo akong usa ka librarian, akong gipaninguha nga malipay ko nga mahimong librarian serving people sa ilang mga researchers, no, daghan sa mga research nga nahimo. So ubay-ubay pug ko nga na tabangan ni ana. So the choice is ours. Labi na kon PWD kita, daghan kaayo ang mga susama kanako nga kana bitaw magmukmuk lang. They choose to be sad, alof, nga naragid sa ilang balay, dili makigmingle kay kanang maulaw. Mga igsuon kung aduna ka mo ni ana, cheer up, kay dili kana tinuod nga ang katulang adunay mga kapansanan, maura ang nagantos, maura ang nagsubo. No, dili. Tanang tawo nga ania sa kalibutan muagi ni anang struggles, muagi ni anang trials, daghan kaayo. This is a bumpy life, I tell you. Daghan, we have to climb hills and mountains, we have to cross rivers tungod ni ana aron kita mo survive. So pilion nato nga happy outlook gayud kita, and then atong ihangad tanan sa kahitasan, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Makatabang kaayo kanato sa mga pagpili nga atong pagahimuon, decision making, ang happiness nga atong gusto sa atong kinabuhi. The choice is ours. Ato rigid ng kapilian kung unsaon man nato nga mahimo kitang happy. Maingon tingali ang uban, swerte lang po tingali ka nga nakadawat no sa tanan nga nahitabo kanimo. Dili ingon ana no, at first mibati gyud ko ni anang kana bitang feeling walay makig amiga, walay makig duol ni ana no, tungod kay aduna kita ni anang gibati na tong inferiority complex baka, or inferior kita sa uban nga walay mga depekto. Ako diri na lang ko kay mauna. So dili kana no, we have to kana bang come up in the open nga maka ato pong mapabati nila nga tao gihapon ta, pareho nila nga dunay emotion, mahiubos, mahinawaing, muhilak, mukatawa, adunay katungod sa pagsagop ni anang happiness. Tanan pareho lang ta, walay hingpit kanato no. So muagi gyud kita ni ana apan ang dag-anan ni ana mao nga giunsa nato pagsagop, giunsa nato pag cope up kana nga mga trials, kana nga mga pagsulay no. So matter of choices lang gihapon kana. If we choose to be mao na kung atong pilion nga magmagulanon, well, magmagulanon gyud ta the rest sa atong kinabuhi. Apan kung atong isipon nga ang kinabuhi is temporary lang, dili dumadayon, or life is so short ra gyud nga atong puy-an ang kasubo, atong puy-an ang pagka ulipon ni ana nga pagbati bitaw nga inani ragud ko. So we have to strive nga maabot nato ang atong pangandoy gayod. O sayod ako nga kung ato lamang kanang pilion, atong pilion nga successful kita, atong pilion nga happy kita, makabuot nato kanang kalinaw nga kita lamang ang nakasinati gayon. So ang Bible nag-ingon, choose life. Makita kana nato sa Deuteronomy 30 verse 9. Naadiha ang giingon sa atong Ginoo, choose life. So atong pilion. So kung mopili kita sa kinabuhi, ato kining pilion nga mahimong magmadagayaon, mahimong magmalipayon, o
pinaagi ni ana makapadayon kita sa pag-glorify sa atong Ginoo. Sa akong bahin, I choose life because I am fearfully and wonderfully made. Bisag unsaon kana nako pag una-una, I am fearfully and wonderfully made sa atong makagagahom. The choice is yours. Choose to be happy. Choose life. Choose to give glory to God aron ang atong kinabuhi mahimo gayud nga mahingpit. Daghan kayong salamat. See you next time.